Usa ka 35 anyos nga vlogger gikan sa Basdako, San Vicente, Olango Island ang report nga missing niadtong Enero 5, 2025. Ang biktima nga wala pa mipauli human siyang pangisda sa Sulpa Island nagpangayo og tabang ang iyang pamilya ug mga higala nga nagresulta sa pagpatuman og usa ka search and rescue operation nga gipanguluhan sa Marine Rescue Force sa Lapu-Lapu City Fire District ilalom sa pagdumala ni Fire Superintendent Tito P. Purgatorio, ang District Fire Marshal. Ang operasyon gisugdan mga alas 12 sa tungang gabi diin gipangluhan sa mga rescuers ang pagsusi sa mga lugar nga gituuhan nga posibleng magian sa biktima. Gidala usab sa operasyon ang mga ahensya sama sa LLCDRMO o Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office, Senro, Community Environment and Natural Resources Office ug ang Philippine Coast Guard nga nagtinabangay aron makapangita sa biktima. Human ang taas nga oras nga search, pagabuntag sa alas 11 na diskubre sa mga divers ang lawas sa vlogger sa ilalom sa dagat, dool sa Marine Sanctuary sa San Vicente. Ang mga otoridad nangayo og tabang gikan sa mga eksperto aron mahibal-an ang hinungdan sa kamatayon sa biktima. Ang Marine Rescue Force nagpakita og kaisog og dedikasyon sa pag-alagad sa komunidad ug andam silang magpadayon sa pagtabang sa mga emergency operations sa maabot nga mga panahon. Nagpahimangno usab sila nga bisan pa man sa kaalaman sa vlogger sa pangisda, ang kahimtang sa dagat may himong magdala og kalisdanan. Dili kita angay magkumpiyansa ug labaw sa tanan, mag-amping kita sa atong palibot. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 UYOC Baguio.